Welcome back again. So for today's video, ubani ko manguha taog. Guess what? Kapayas nga utanon kay ato ang sige na. Payas. Gisahon. Gisahon na to. So, let's go. Payas. Magdakog dog hit kay di man ko kaabot. Kulang sa height. Oy. Ha? Aray ko. How you like? How you like that? Di kabot. Kitanda. Wakit an. Wakit an. Bye-bye. Di maabot. Nabuka! Ito sa kahoy. What? Tago. Magic. Uy! Uy, bulingon na nang ilada po ka. Uy, Ngingingi. kung ano nung guni? Abasaan nung guni, pakpakan pa ni. Ako ara ko pa ng gitabon nga pagbag. Kaan. Ah! Gana. So, gana guys. Ngayon nakuan, lagi na yun, nabuak. Kanay ko sa kahoy. Oo. So, nagamit ko kanang bangguran. Bangguran ni siya nga flat. Pwede po daw kutsilyo, pero ganahan ko ani. Ahwara ni nginion tao in-apply style. Kaya huam ni apply yun. Dali ra, mas pabor ko ani. Like this. Utanon nga naara sa palibot sa balay. May kadyo. Gura ka manughit. Gusto ka mag-utan. Ugway suwa. Diba guys? Kapit na mahuman. Dali lang. Kus, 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 kus. As in, salt.
Kumutan si jag asin. Nga ni man may dinhi. Dinhi. Nga ni may kumutan og asin kay aron malamig sa mot. Namugawas na tubig-tubig na kumuton. Nagawas na diyang luga. Onion. Bombay. Ahos. Ano itong lamas? Ching-meng! Well, ito nga itong tubig gamay para pahumok sa kapayas.
salt, asin. Done! So, hello guys. So, nahuman na mig panihapon, nahuman mig kaon, then nahuman na sad ko og panghugas o panghatag og iro. So, wala ko laing buhaton pa. So, thank you for watching and thank you for the support, and hopefully don't forget to subscribe and hit the notification bell. And I'm so happy nga naa mo support na ho. So, thank you very much.